Comelec Azamis nag-auhag sa tanan nga wala pa marehistro nga mobisita na sa ilang buhatan karong Pebrero 12 kay magsugod na ang registration alang sa 2025 election. Alang sa mga balita atong dawato ni Double D 45 Dodong Bargamento. Kakampana Live Report. Nag-auhag karon ang Comelec nga kung kinsa tong gusto magparehistro para sa eleksyon sa 2025, moadto lang sa ilang buhatan aron sa pagparehistro o karong pitsa 12 ning bulan sa Pebrero, magasugod na ang registration sa Comelec nga matapos sa September 30, 2024. Matud pa ni Attorney Roslyn Smith, ang Comelec officer ning Dakbayan sa Osamis, na kung kinsa tong wala pa marehistro nga magparehistro na o dili magsalig, nga taas pa ang panahon, dili magpaabot sa katapusan nga dito magpunsisok iyang gidugang nga mukabat sa pito kabulan ang gihatag nga lugway sa Comelec para sa maong registration o walay gihatag nga extension sa katarungan nga daghan pang andamon ang Comelec para sa 2025 election. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radio sa simbahan, Dubulay 45, Dudong Bargamento, kanag sa Dakbayan.